Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules karon sa 1 nimbuan sa Abril ning tuiga 2026. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Ang matod sa hanay sa balita karong orasa. Parliament member sa Finland gihukman og guilty tungod sa iyang pamahayag may tungod sa homosexuality. Gikataho nga guilty ang usa ka ministro sa parliament sa kasong hate speech sa nasod sa Finland tungod sa iyang pamahayag nga gihimo batok sa homosexuality. Gipamahayag sa nasong ministro ang mahitungod sa Romans sa chapter 1 verse 24 to 27 isip dako nga pakigbatok sa mga kasimbahanan nga naghimo og tolerance sa homosexuality. Ang nasong pamahayag niya kaniadtong tuig 2004 gipangita sa mga miyembro sa LGBT community sa Finland aron nga kasuhan nila ang nasong ministro. Gikasubo sa nasong ministro ang resulta human nga gipakya sa korte ang iyang katungod sa kagawasang maghimo og pamahayag.